Biki nag-andar man sa Biki, wala nakita oh. Gidimolis mi nga walay walay saktong proper demolition. So kuya, kanang ang sa imong pagtan-aw kuya ang effort sa government sakto kuwang so far ako kay mi salamat sa among first sa barangay Apas, barangay Captain Ramen Ayoman nga sayang pagsuporta. Gani makita ninyo sa footage sa TV, sa video sa TV nga dipakita gyud niya nga halos lunod patay ang iyang gibuhat tungod la pagdepensa namo kita. Og ngadto sa ni Mayor Michael Rama, ako may pasalamat nga iyang gi gamit ang iyang power aron nga makatabang namo diri, mahatag siya mga tao diri nga mo higayon kung unsa man ang ilang angay nga ikatabang diri kanamo. Og diri sa diwok ni Sir Colin, Attorney Colin, dako kay mag-utang sa buton niya.